Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Perlas sa Bukid. Oh, tingog karon sa barangan. Mahal kong hari, pamati o maayo, mao kini ang sunod ng buhaton. Oh, naig kaming puslot kaning ilang tent. Kinahanglang sakupon mo na usab ang sikbit maging harian na sa mga pula. Naarang barangan. Karon pa ko makaklaro niya. Gwapa na gid kaayo siya. Og batanon pa. Ikaw na mahal nga hari, buhatan na ang akong gisugo kanimo. Oh, matuman. Ilugon ta ang ginghariang pula. Ilugon ta ang ginharian. May sulmo na sab sila. Kinahanglan makabantay ang gihariang pula silang plano. Dili! Amoy sa sundang kininiya sa kuliog! Dali ni kay! Magpalayo na dali ni! Dali! Ayaw na! Hikapon ko na kinanakuyapan na sundaw. Kinsa ka lang naa sa layo. Oh, dali na! Mamiya na ta din, dali! Oh, mahal nga Reyna, may isugo ka? May nabati ko kasika sa luyo. Mga hagaw-haw nga tingog, susiha kini ninyo. Okay. Hoy, kamo diya! Susiyon tang luyo sa katulganan sa Reyna! Tara mo! Dagan ka mo! Nagsunod ko naman kay! Dali! Ano kita dali sa pita? Dali! Kinahanglan makatago na ta! Kasi sigurado ko ang pangitaon kita nila! Naibaw na ko kung asa damot ako. Nga, di masod ang kabayo. Hasaman! Sa langob. Dali, sunod ka mo ka na ko. Mahal nga Reyna, may nakaduol nga kaaway sa Muntin! Kinsa ang nakadool din Sinikay! Ni Asinikay! Mo ka nang gisulti nining imong sundaw nga nakuyapan! Mahal nga Reyna, buhi Sinikay! Hantoy! Mahal ka rin may isugo ka na. Ay, mahal nga Reyna. Imo magugong ibunalan ang kahoy. Namakaka! Dakong buhi sinikay! Unsa? Pero, mao man niya ang gisulti ni Toto nga patay na ni Kay. Dakong buhi sinikay! Og nakamata na siya! Uy! Sa? Limitado di ang oras sa pagkatuog sa nainom nga tambal ni Nikay? Ha? Mahal nga Reyna Rosa? May nagtambal kaniya. Duna! Uy! Unsa di ay? Dili mahitabong makamata siya kung way nagtambal niya. Mahisama siya kang Reyna Santan na mahikatog sa dayon kung wapay nakatambal niya. Wah! Mahal kong haring burak. Ngano, mahal ko rin. Nausab ang imong misyon. Kinahanglang siksikon ninyo ang kibuok kakahuyan ni ining dapita. Og pagitaan ninyo sinikay og patya. Oh, pagitaon si Kay. O patyo. Sigurado yun mo. Si Nikay ang nakita sa sundaw. Nakaila ang sundaw nga nakuyapan. Nakaila ka Nikay. Pagdali ka mo! Kuhaan ako kabayo, Elmo. Mutabang kita sa pagpagita ni Likay.
Ani unat kitang manako din islang mo ba? Dili na ta. Delikado nila matultulan din, he. Bitaw, klaruhan na niya, no ibo. Klaruhan na niya, noy. Ulat eh. Uy, makatultulining dapita gawas na ko. Mag-unsa man di ka nagdapitan ng ibo. Mao kini ang taguanan sa una. Sadyang gisuong kami sa hari sa pula nga gingharian. Mao ka ng sunod nilang target nga ilugon. Ang pula nga gingharian. Kinahal na mahibaw ang maong gingharian sa mahitabo nila. Kinahal na may makapahibaw sa pulang gingharian. Nga sila ang sunod nga sulngon ni Haring Burak og sa mini nga reyna. Pero, kinsa man ang mupaibaw? Ikaw, Nuibo. Unsa? Nya ni kay. Mamalig lang ta sa agi ni kay. Dili. Kita na mo padayon sa dapit nga giingon ni Nuibo sa patayng yuta. Unsa? Makatultol ka dito? Makatultol mo. Subaya lang ninyo ang adlaw paingon ditong dapita. Huwag kung maabot na kamo sa lapok ko nga yuta, mao na ka na ang patayng yuta. Diin pulos usap patay ang mga kahoy. Unsa noy? Unya, unsa man na mapagpangita ang itom nga diwata? Ang tunga-tunga sa patayng yuta na ang magbalog ang bugtong buhing kahoy nga magsiga panahon sa gagabion. Mao ba? Pero, kinahanglan magbantay ka mong doha. Tungod kay way mga ligdong o kasing-kasing ang makasod itong dapita. Unsa? Ang tanang mga buutan, di makasod sa patayng yuta. Unsa noy? Uy, kalisod ka na isod mo na ang mga dapit noy. Mulakaw na ba ako? Ayaw una. Mahimo bag hikapon ko unang imong kamot, Nuibo. Ha? Kinahalaman ni guro ko nga dili ka masayop sa imong pag-adto sa maong dapit. Pahikap lang noy. Maniguro lang tagdaan nga di ka mamatay dito. Usama sa mga gahom ang paghikap ni kay. Makita mo siya sa umabot na may tabo ni mo. May noon. Sige, hikap ako ni Kay. Anagan ka mo! Dagan! Nikay, unsa may mo nakita? Dili ka mahimo mo atos palang palasyo ni Ibo. Ano man? Mamatay ka sa pana kung moadto ka dito. Siya, nakita mo ang naitabo na ko. Oo, Noy. Mao kini ang gahom sa perlas. Makita ako mahitabo sa maabot sa mga tao nga akong hikapon. Kung mauna, Dili ka mahimo mo atos palang gingharian. Kinagpaabot nimong imong kamatayon dito. Uy, miyuyo kang yuta. panon ka rin sa daghan mga kabayo. Gipangita na ta nila. Nakatago si Nikay. Mahal nga Reyna. Nakatago gyud si Nikay. Habit na kagabion. Ugma na kita mo padayon sa pagpagita kang Nikay. Bagay ni Totoy. Kiina na day ko niya. Klaro kayo, gawa mag-inusara si Nikay sa pag-anhi. May kauban siya. Kadong tuto. Nay, Ibo, anong karumatang gabi manglakaw, Nay? Tungod kay mas dali na itong matutulan ang patayng yuta kung gabi ita mangita ini. Ano mo, Nay? Tungod kay magsiga kini sa panahon sa kagabion, Toto. Dili ba, ni Ibo? Mao ka na. Busa sa gabi kita mangita sa maong lugar o sa adlaw na kita musod. Anong sa adlaw mo, sad, Nay? Tungod kay mas way gahom ang kangit-ngit sa panahon sa kahayag. Mo ba, Nay? Ay, tukaan ako eh. Ayaw ka Ako bala naman ka. ikaw. Ayaw ka bala ka to. Makapahuway na kita rong taod-taod. Tanawa sa unahan. May May nagsiga. nagsiga. Mao ka na ang atong gipangita. Pero, murag tuldok ra magkadako ka ng maong kahayag, Noy.
Tungod kay usa lang kakahoy ang nagsigani anang dapita, tuto. To, paspasi ang imong mga lakang. Oh, hala. Kadlaw naman di ay. Apit na mo hayag. Panahon na nga mamahuway kita. Bitaw, hayag na. Og gawa na sa magtuldok nga hayag sa kahoy nga atong gidumdum. Oh, magbuhat na siya tagabi ini. Una ta mo padayon sa patay yuta. Di na kinahanglan. Nga naman ay ibo. Di na kita sa udlanan sa patayng yuta. Tanawan ninyo ka ng unahan. Oh, Oh, hala. Mauna ang patay yuta. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!